Human sa usa ka semanang pagpaalim sa ospital, nagpalampuson ang 7 ka oras. Naunang operasyon ni antong Sabado sa batang babae nga gitabangan pagpaak sa 4 ka mga iro dito ni sa Calbiga, Samar. Yung nag-opera sa Eastern Visayas Medical Center sa Tacloban City. Ang nahagumang mga samad sa bata na himong regalo kini sa inahan sa bata nga si Jenilyn sa pagsaulog ni Baby Sheila siyang ika-3rd birthday sa miaging Martes. Nahimong posible ang operasyon pinagi sa pagtinabangay sa mga tao o sa mga netizens nga nagtampuhay sa pagpatambal sa bata. Ginagdang ipaubos sa plastic surgery ang bata ug maadlaw Marso 22 aron tapakan ang napahak nga bahin sa sampot sa bata nga gitabangan sa pagpaak sa 4 ka mga iro. Nagpasalamat ang mga ginikanan sa bata sa mga tao nga nagpakabana o nagpaabot sa ilahang pag-ampo o ginabang pinansyal alang sa paspas nga pag-recover sa kang Baby Sheila. Ipahibaw ni Rene Castino nangu sa donation drive alang sa pagpatambal kang Baby Sheila nga modulaan sa 400,000 pesos. Ang kantidad nga nadawat pinagi sa e-wallet na hinaot siya nga mas daghan pa mga tao nga mutabang sa ilang pinansyal alang sa bata nga maggamit sa pagpatambal, gatas o uban pang mga panginahanglan.